Bueno, mahigala makasama. Ang atong magtatampo karon, pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Saling. Kini gibutang duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay kalaan ang atong magtatampo si Saling. Kini akong problema, bahin ni sa akong inahan nga mao'y babag sa akong kalipay. Kung nganong na problema ko ani, ingon magud ini ang mga paghitabo. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Oy, Ang Saleng! bawat sa... Oh, nay! Oy! Nga naman? Nangita ni mo ay atubanga re. Ay, ikaw na rin balibad anak nay, uy, ing nga wa pa kay kwarta. Dili ni maniningel. Aw, unsa din na, kolektor, katuntok? Naong ray murag turko are. Pero diri turko. Dili man sa di kolektor. Si Pidot, nangita ni mo, murag mamisita ko no siya di mo. Halo, mamisita na sad, kapuya, anak nila, uy. Ing nga alas 8 pa kong mudawat og bisita sa gabi, inay. Ay, yun na pila man din sila kabuot na nanguyab ni mo sa leg. Ay, kuan, 32 na sila tananay, pero nangamatay naman ang 30 kabuok. Mo nang duha na lang na sila kabuok. Ay, sus Marisip, kadaghan ba di ay anak nila, oy. May gani kay nangamatay ng uban. Ugwa pa na, kahasol ka kung magdungag pamisita. Lakaw to ba nga to? Kay maikog ta. May anira ba yun da taon? Pero sultihin na nga sa sunod, gabi mo ipamisita dili kadlawan. Ah, susod aning mga tawhan na, uy. Tubanga sa to. O, nay. Naunsa man taong kapidot, uy. Di ba niingon naman ko nimo nga gabi ka mamisita na ko diri sa bahay? Ayaw ng adlawan. Sige lang mo dayon sa larga ko sa iyo, ma. Marami sa iyo ko gani sa inyo. Asa day ka, ugma? Larga ko day, ato ko sa Cagayan kay naipalo up po taon sa among opisina dito sa among sister company ba. Ako'y gitahasan sa pag-adto dito. Nya, mo balik pa ka. Bida sa na istorya nga nung taong dili naam ka dili. Sa gusto nimo. Ako yung balata. Saban. Kuan di ay, pila man day kakaadlaw dito? Oh, di ko sure kay ingon ko sa labing dugay o sa kabuuan ko dito. Hala no, mao ba? Nabalaka ko sa gisulti ni Pidot nga usa siya kabuwan didto. Ang nagot sa kong una nga tingali di na siya mobalik ba o mapakita na ako. Kay ang tinuod, doon na naman ko'y nahitabo na mo. Mo nang ni aksyon ko kabalaka. Unya, kalayan sa akong ginawa, ano eh. Galit man lang. Oh! Oy! Naunsa ka sa leg? Wa manay. Naunsa ka, oy. Ngano Wa ka? nag-iok ira ko. Usay wa lagi. Misuka-suka ka diha. Walang yapon. Ako ang gulbanting ali ka. Nanay, sad ba? Kita na siya ni Sukat ta. Mangutan na yun og naunsa ko. Ay kita lagi ko nga misuka ka. Pero nangutan ako kung ngano ka. Pwede ka kasuway suka, nay. Kasuway man. Katong nagsabak pa ko nimo. Purti na kong suka to. Oh, maura na. Buot mong ipasabot mabdos ka? Lang, basta ko kasukaon ko. Tungod anang giluto diha. Kasukaon ta nga. Kusog ka man kay mukaon anang ang gawa ka. Unsa din ang giluto di ay? Buwan. Di ba paborito man na nimo? Hambot, uy. Bahuan kay ko, uy. Bahu jud ka ay. Oh, uy, ginoo ko. Alain. Uy, mabiyos ka yun saling. Sa may amana na bata, ha? Hinsa. Iyaw mo na. Huwag yung ko masayop. Positive ang resulta sa imong piti. Ha? Karon, unsa man na. Unsa man na nimo. Kaysa may amahan, ana bata. Kinahanglan nga manubag siya ning imong naitabo ron. Si Pidot, nay. Si Pidot, katong sigag mata. Nay, sad, uy. Oh, duara man nakabuok ang kuan. Mag-anyaan mo, mamisita nimo. Kanang sigag mata o katong kuan, indisik og mata. Asa man ato? Katong sigag mata. Mo to Pidot. Oo. Unya katong insik og mata kisa man ito. Si Kanot man to. Pwe. La, panhiya ka nang gingalag Pidot ha. Kanang sigag mata panhiya siya. Kay makigsulti ko niya. Nakasabot ka, panhiya siya. Recorded by X Thunder Gaming.
Perting sukuas akong nanay, nanganak na lang ko pero wagin mo pakita sa amo si Pidot. Bisan sa pagtawag, wa cute. Unya. Kanang, Nay, pwede akong ibilin si Inday, Nay, kay may paliton ko sa kulon. Oy, maglisod ko anak saling. Ugwa pala ang unta ko'y trabaho, ako'y mabantay anang akong apo. Pero saon man nga nanginabuhi man sa taon ko. Para na po na ginagbuhi ko, maunga agwantahan na. Kung mula ka o kala, dada, kay wagog kay kabinlan na. Mayuntag Sabado Domingo kay naara ko sa bay. Ay, sige na lang, Nay. Ako ang dadon si Inday. Kinahanglan magud na magpalit og gatas kay wa naman siya gatas. Di na ni kaabot og ugma. Na, siguro ana oy. Kabasig mapas mo ng imong anak kay wa na'y gatas. Ay, salamat. Nakaigo gitol ang dana kong kwarta. Pero di na ni kaigo ko magtaksi pa. Ay, di lang ko mag-jeep na may bus. Daghan mo na nga bus. Bus li akong sakyan. Bibi, uy, hilak mo ng bibi. Kadiyot Kadiyot sa... Ay, salamat ka ni bus. Maduong diri. Parahon ako. Sige, kay patutoy ko na sa automatic ron. Hilong na lagi, hilong na. Sige, tutoy na. Para ay. Yaha, sige, isapot na. Ayaw dito tutoy, kay patutoy ko na sa akong kapanyon. Sama di ka patutoy, bebe. Usap mo na dahil, ha? Hindi ko na matutoy. Pasar mo ulam mo. Okay na sir, itutoy na. Hoy, konductor, para! Pasar mo ulam mo na. Para, hoy! Nay? Ano, Nay? Kanang, naay nangita ni mo. Unsa man na. Kinsa day, Nay? Siya kuno si Kuanta ko eh. Basig unsa na sada ha? Hinumdumi ha? Ha? Napaangkan ka na. Basig mausban ka. Dili, Nay. Uy, Isa malala siya. So may tuyuan ng Kuanta ko eh. maningil ra na siya, Nay. Oh, dispat sana. Nangawa pa'y kwarta. Ayaw pasabok pa pa'y sweldo. Oo, Nay. Palihog sa ko ni Inday, Nay, ha? Oh, sige biyailan na diha. Natuog magkana. Sige na ato. Oo, Nay. Tax, ikaw day na. Hala, Tax, para ba may sweldo? Sige lang, Lay. Okay ra. Nakasabot man ko. Ni ani pagit ka. Wala lang kung taka mo, ani. Nakasabot magka ka. Kung ganyan, alayang ganyan akong toyo ni Magod. Unsa di ay. Ba mo ko sa imong sitwasyon nga inahan ka pero dili asawa mao nga ibatik ko kaluoy nimo kay kuan kining lisod ba yaning may anak ka pero way amahan ng imong anak. Onya? Kung gusto ka, ako'y mga amahan ng imong anak day. Unsa nga? Ako'y mga amahan ba? Gusto kong hatagan ko nagmayong gagmaon ng bata. Uy, ito ko'y sigurado ka? Oo day, isipon ko na kung anak ng bata. O katong utang nimo, ano nito ko na muna ay, impas na to. Basta sugot ka nga, ako'y mga amahan anong bata. O kita na. Saman? Sugot taling? Ako sa nanguna-una takoy. Okay lang. Dili ta ka dali-dalion. Pero mabalik ko ha. Ug sa akong pagbalik,
hinaot nga madawat na ko ang imong matamis ka oo. Kuhaan ko na mag-o. Ay, dili ay. Ay mo ba? Ay mo tando ba? Siyempre, matando ka. Bingon ka ko. Dili ba? Aw, abi na ko kuhaan ko ni Mugo. Sige, balik lang kay ako pa nang huna-hunaon ha. Gigi. Oh, I'll be back, Ling. Pabot ako sa kong pagbalik, ha? I shall return. Arthur, sige takoy, balik lang ha. Okay, Ling. Pabot ako sa kong pagbalik, ha? Gigi, abdal ako. Sige. Buutan ba ya si takoy? Pero unsaon taman, tuaman ni Pidot. Nipitik ang akong kasing-kasing. Pero wala naman mo balik ang panuhak. Igo mo lang kong giithan sa kanahan. Ling? Uy, dali ako di mo ni balik. Oh, uli kayo. May nalimtan mo. Unsa man? Kanusan man ko mabalik na, ugma. Grabe sa daha. Sa sunod adlaw, pwede ra. Okay, sunod at lawan. Mabalik ko. I shall return, ha? Ano ako? Apurado sa kayong panuhak ko eh. Kajirjiro na tingali kaayo ay. Kahumot, pagkahapsay sa iyang buhok. Kung hikapon, mulat mamon. Unsa? Mauna, nay. Mauna'y tuyo ni Takoy. Unsay muna-una, nay? O, kana kung sincero siya sa iyang gisulti. Pero unsa na to pag siguro nga nagsulti siya sa tinuod, nay? Wadi ay sa ilang gisulti nimo. Naa, nay. Unsa man? Kung magsukot ko sa iyang gusto, impas ang tanan akong utang niya. Uy, ganong gipabalik pa man to nimo? Gisugot na lang unta to nimo, bugo. Nay! Recorded by X Thunder Gaming. Sunod, inigbalik adto. Di pagani kasulti si Antoyo, tanduan na. O kung mahimo ayon na nagpapauli sa ila. Nay, kagrabe sad ni mo, nay, uy. Oh, unsa pa man di ay? Saman, gusto kang mausapang nahunaan to, mausapan to? Pero, nay, ang tinuod sad ko, wa mo ko'y gusto atong Takoy. Si Pidot man ang niasa kong kasing-kasing, nay. Oy, saling. Palayasan na spidot diha sa imo kasing-kasing. Kay watoy ayo tawhana. Gibiyaan ka lang, giilad. Giilad ka lang ato. Ha! Kung mapakita lang to na kung tawanay, makatilaw gud siya sa akong left hook. Ha? Ug mamugos gud siya, napay akong right hook. Ug magpabongbuang gud siya, ana na siya makatilaw sa akong uppercut. Boto gid kay si nanay atong Takoy, pero unsaon man ako nga wa man ko'y gugma atong Takoy. Di man to siya gwapo, pero dili sa siya batignaw. Pero unsaon ko man lagi nga wa man gyud mupitik ang akong kasing-kasing niya. Si Pidot ra man gyud. Mao nga sa among panagsulti ni nanay. Oy, ayaw pag binugo saling. Mauyhuna-huna ang kagmaon sa imong anak. Kung magpaabot ka tong Pidot, musamot ka miserable ang imong kinabuhi. Kay kung tinuod pa siyang nagmahal nimo, uy di kabiyaan oy. Di kabiyaan ingon ana. Wa gani ka paibaw akon asa siya. Ang imo ra gyud nahibaw-an nga tuwa sa Cagayan. Duol ra kayo na. Usa ra ka gabi ang biyahe ana. Pero nga ano nga man gyud na siya magpahibaw nimo, ha? Siya rog, wag siya katawag nimo? Nay, Ha? Mao nga, ha? Kung ako pa ikaw kalimtis, Pidot, o dawatan tanyag ni Takoy, salaktod out Pidot in Takoy. gidawat na lang nako ang gugma ni Takoy bisan pa man og wa gyud kay gugma niya. Pero nakita nako nga buutan man siya o pinangga sad niya ang akong anak. Pero kining atong kasing-kasing mupili sa lalaki nga tiunay ang imong gimahal bisan pa man sa gibuhat sa lalaki ini. Unya to. Dong Takoy, ikaw na'y bala ni Inday ha. Mulakaw ko kadiyot. Magpalit ko sa kinahanglan nun sa bata ha. Oh, sige day, ako lang malal bata day. Sige. Ay day, okay. Kabuotan ni Takoy, uy.
Nganong dili pa man siya ang gipitik sa akong kasing-kasing. Nganong si Pidot pa man. Ayo! Kadiot Ayo. sa... Kumusta, Saling? Te extraño, mi amor. Jangan? I miss you so much, my love. Naunsa day ka, uy. Day, sorry kayo. Sorry kayo. Gaksa sa kubi. Pidot ay pasa. Nadisgrasya ako dito sa Cagayan. Nasakit ko, inungdan nga wadain ko kabalik. Unsa? Day, I'm sorry. Sorry kayo. Kinuo ko yung taon ani, uy. Mo na akong problema ron kay nibalik si Pidot pero nag-ipon na mi si Takoy. Unsa akong buhaton? Kisa may akong pilion, ang amahan sa akong anak nga mo'y akong gihigugma o si Takoy nga mo'y niluwas na ko sa akong kahimtang. Unsa man og kamo ang pasultihon, Saling. Okay, ang sendo na ito karang adlaw. Murag si Saling. Ah, Si Inday Saling. Saling. Si Inday Saling Ate Pres niya. Kanigot Saling Ate Pres kanang kuan. Nakauyab si Ate Pres kay gusto lagi siya napaangtan gid siya. Karon ang yang nakapanak niya nalarga sa Cagayan. Karon na-stuck up ito sa Cagayan kay nasakit kuno siya, na disgrasya siya. Wala siya kauli. Wa sa si katawag sa jud. Wa sa jud siya katawag. Ibong ko ano nga sa siya katawag. Wala kasi si Piati Budot. Karon ang si kuan si Saling nakauyab og Takoy nagbinyog sila